The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Then Jesus spoke to them again, saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life. John 8:12. I will love you, O Lord, my strength. The Lord is my rock and my fortress and my deliverer, my God, my strength, in whom I will trust, my shield and the horn of my salvation, my stronghold. I will call upon the Lord, who is worthy to be praised. So shall I be saved from my enemies. Psalm 18:1-3. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is my strength, the strength of my life. Of whom shall I be afraid? When the wicked came against me to eat up my flesh, my enemies and foes, they stumbled and fell. Though an army may encamp against me, my heart shall not fear. Though war may arise against me, in this I will be confident. One thing I have desired of the Lord, that will I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord, and to inquire in his temple. For in the time of trouble he shall hide me in his pavilion. In the secret place of his tabernacle he shall hide me, he shall set me high upon a rock. Psalm 27:1-5. For you will light my lamp. The Lord my God will enlighten my darkness. For by you I can run against a troop, but my God, I can leap over a wall. As for God, his way is perfect. The word of the Lord is proven. He is a shield to all who trust in him. Psalm 18:28-30. Sa di pa kita magasugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, we have to prepare ourselves as our routine. Ikinahanglan nga kita malimpyuhan sa bisag unsang mga kalapasan, mga kasalanan, kining tanan mahimong babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Every time we study God's Word, it is a worship. Nagasimba kita sa Dios, naghatag kitag bili sa iyang mga kamatuoran, busa. Aron dili mahimong babag ang atong mga kasalanan nga nabuhat, atong kinahanglan nga gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O kanimo nga higala ang kung itawag kanimo kay di ka pa man igsuon diha ni Kristo until ikaw mo gamit sa imong kabubuton sa pagtuo kang Kristo. Ang isyo nga imong giatubang dili ang pagkumpisal kundi ang paggamit sa imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Kristo nga imong maluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved.
busa sa hilom, mag-andam tas itong kaugalingon. Susihon na to ang atong kalag kung bakit tayo gitaguan pag mga sala. Therefore, sa hilom, mag-ampo kita. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain na usap nga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Nga buhi pa kami sa among lawas, imo pa kami lugwayan ang among kinabuhi, askil pa ang among panglawasog. Lanti pa ang among pangisip, kining tanan grasya, nga naglihok sa among kinabuhi. Imo pa kami gipabuhi kay ana pa pang kay tuyo sa among tagsa-tagsa kakinabuhi. Nining adlaw uban ni kami o Dios sa among pagpadayon sa among spiritual momentum. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Pinagi sa pagpuno kanamo ug pagtudlo kanamo sa Espiritu Santo. Nagaampo kami nga imo kaming tultulan o imo kaming patinawan sa imong dugang kamatuoran ni ining adlaw. King tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan. Welcome no sa atong Bible study ni ining adlaw og kaninyong mga bag-o dapit lang kamo giawhag kamo nga magbaton ka mo bukas nga pangunahuna. Just maintain that open mind aron katudluan kita sa balaang Espiritu Santo nining atong pagahisgutan nga mga kamatuoran. Okay? So, okay, niya pa kita magadupot sa atong pagtulunan nga giuluhan og unsa the Christian integrity o correction. Murag nawa na sa taspassing. Kini atong bag-o karong pagtulunan, giuluhan kini og the doctrine of soteriology. Okay? So, I stand corrected. Ang doktrina kini sa kaluwasan ang atong giduputan. Okay, unas tanan. Ni ay dugang pang mga punto sa doktrina bahin sa kaluwasan nga ang matag magtotoo should be guided with. Okay. Unas tanan, ang kaluwasan, grasya. Ikaduha, sinuwa. Okay. Sinuwi. In the Old Testament, sangyaw sa mayong balita sa kaluwasan sud sa 120 anyos. Usa ka gatos o kawaan katuigan niyang sangyaw sa mayong balita sa kaluwasan sa iyang panahon. Imo ka nang tinawan, makatuon ikaw niya na sa Genesis, Kapitulo 6, versikulo 3. Genesis 6:3. Now, niyadtong panahon ni Noe, ang mga katawhan, niyadtong panahon mga negatibo, ngadto sa mayang balita sa kaluwasan. Muyamid lang sila. Misalikway sila. Og kadtong arka, nga gimando sa Dios nga gitukod ni Noe, as per God's instruction, kadto hulagway kang Ginoong Hesukristo. It was a picture of the Lord Jesus Christ, the Savior. Si Ginoong Hesukristo mao ang pultahan. He is the door. Ang Juan 10:9 nagaingon, he who enters in through that door will be saved. Siya nga mosulod niya ng maong pultahan, maluwas. Now, atong nasayran, nga ang usa ka dili magtotoo, an unbeliever is a spiritually blind person. Buta, espirituhanon. Okay? Buta espiritualmente.
nga tao. O ang grabe pa, he is a spiritually dead person. Nang buta sa but niini, nga wa siya relasyon ngadto sa Dios. Ang usa ka dili magtotoo, okay? I'm referring this to unbelievers. Now, nakakita ka ba og buta nga tao? Of course. Naghan ka nato, kitang tanan tingali, nakakita og tao nga buta. Sa Lucas 18:42, si Ginoong Jesucristo miingon, receive your sight, your faith has healed you. Dawata ang imong pananaw, kaya ang imong pagtuo mo ay nakaayo kanimo. Now, nakakita naman po katingali og patay nga tao, okay? Dead person. No. Ang pulong sa Dios diha sa Juan 3:36 nagaingon, he who believes in the Son, meaning si Ginoong Jesucristo, has eternal life. But he who does not believe the Son shall not see life, but the wrath of God abides on him. John 3:3b nag-ingon usab, gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Now, nainomdom ka ba? Yan itong usa sa mga higayon nga si Ginoong Jesucristo nagapadayon sa iyang ministeryo, his ministry. Iyang misyon ngadto sa iyang langitong amahan. Ang iyang mga disipulo o mga tinun-an, dihay higayon nga miingon ang usa niini nga, Ginoo, dili una ko maka uban kanimo kay magalubong ko sa akong amahan. Now, ang Mateo 8:22 nagaingon ra ba, follow me. Si Ginoong Jesucristo nagsulti nini, sumunod ka kanako. Ibilin ang mga patay, pasagdi ang mga patay nga magalubong sa ilang kaugalingong mga patay. Pasabot sa English, follow me and leave the dead to bury their own dead. Kaya niya ito din ngayon na katong pag-ingon niya itong usas mga disipulo nga dili sa akong makasunod nimo kay maglubong ko sa akong amahan. Ang buot na pasabot ni Ginoong Jesucristo nga sumunod lang ka kanako, ibilin pasagdi ang mga patay nga magalubong sa ilang kaugalingong patay. Ang buot pasabot niya ito, ang kadtong iyang amahan dili magtotoo. So, mo nag-iingon ni Ginoong Jesucristo nga pasagdi ang mga patay, leave the dead to bury their own dead. Ang iyang amahan din niadto sulti sa atong Ginoong Jesucristo nga di ko kakuyog kay maglubong ko sa akong amahan. Ang buot pasabot ni Ginoong Jesucristo nga pasagdi ang mga patay spiritually dead ang amahan. Nga pasagdi sila, kauban nila nga mga patay spiritual. Mao na buot pasabot. Now here is an interesting illustration paghulagway sa kaluwasan nga kanang gipakita sa atong Ginoong Jesucristo. Here is an interesting illustration of salvation nga gihimo ni Ginoong Jesucristo. Niadtong Exodus generation sa mga katawhan sa Israel, sa ilang pagpadung on their way gikan sa Ehipto ngadto sa yuta sa saad, kini sila gipang pamaak sa mga bitin. They were beaten by snakes. So, they were suffering. Nag-anto sila o ang uban
nangamatay. Now, so, kini si Moises, nga maoy ilang pangulo, miisa sa iyang miisa sa usa ka serpente, of course, dili tinuod nga serpente, ang serpenteng iyang giisa, hinimo og tumbaga o bronze. A serpent made of brass. So si Moises miingon, kung mo kanang tan-aw kamo ni ining serpente, kanang mututo kamo ni ining serpente, kamo maluwas, kamo mga ayo. Imo ka na mabasa diya sa numero 21:8. Numbers 21:8. So Moses said, if you look at that serpent, you will be saved. You will be healed. So, igo lang mo mututok niya na, mutanaw niya na, o ka mo maluwas. Just imagine. Think of it. That was all that they needed to do. Maura. Pagsudong, okay, mao ba na yung mga binisaya na itong mga synonym. Pagsudong, pagtanaw, pagtutok, okay, just to look. That was all that they needed to do. Tinood, libuan kanila, kanang misunod niya itong pagtutok, o sila nangaluwas. They were saved. But there were also thousands of them, libuan pud kanila, nga wa mututok. Kaya sila, naguna-una, it's too simple or easy believism, ang termino nila. And that is the way, paminaw, mao kana ang paagi sa pipila o daghang mga tao bahin sa maayong balita ni Ginoong Jesucristo. That's the way some people think about the gospel of the Lord Jesus Christ. You think about the cross and the resurrection and you say, mura man simple ra kayo, yano ra kayo. I think I cannot possibly believe on that. It can't possibly be true. It's too easy. Ilang gitawag niya easy believism. You see, ang tao has no excuse. Huwag siya ikapangulipas. Tingali mo yung wa ko ka ilang kinsa ang Diyos tungod kay wa may kanang saysay kanako nagapa tinaw kanako mao nga I should not be sent to the lake of fire. Now, pabasaha kining tawhanang nag-ingon ini nga dili siya mo tuo kay wa malagi nagpatinaw niya. Okay, so let him read niining mga bersikulo. Roma 1:18-20. Ato gumasahon kining tulo ka mga bersikulo man kini sa bersikulo 18 I mean. Nagaingon kini sa English, the wrath of God is being revealed from heaven against all the godlessness and wickedness of men who suppress the truth by their wickedness. Verse 19, since what may be known about God is plain to them, because God has made it plain to them. Verse 20, for since the creation of the world, God's invisible qualities, His eternal power and divine nature have been clearly seen, being understood from what has been made, so that men are without excuse. Na, wag yung ikapangulipas ang tao. Now, heathens, unsa maning heathens sabi niya mga
Well, of course, mga di magtotoo, mga pagano. Why pagtuo sa Diyos? Okay? Heathens are heathens. Not because they don't know that God exists. They just reject. Sa likway lang yun sila. Okay? Di sila mo to. You see, ang usa ka atheist, kini bang labing kadaghan ng mga atheist diri sa Amerika. Okay? Nagkalipang ang kadaghanon. Besag asa naman kini. Okay? Ang pulong nga atheist, in English man gikan ni sa Grigo nga original nga pulong. Theos. Okay? Wala. Kanang wala. Ang Theos, Diyos. Okay. So, ang atheos di ay nagkahulugan kini og walay Diyos. There is no God. Is that true? It's a lie. Bakak. Okay. Mao kana ang buot pasabot sa atheist. Unya, lain pod nga pulong agnostic. Agnostic. Kining agnostic, English word na. Ang agnostic, gikan po ni sa Grigong original nga pulong nga gnosis. Okay? Wala. Gnosis, Gnosis. Wala. Kanang wala gyud. Wag gyud siya pagtuo ba? Wa siya kanang okay, way pagtuo, way kay balo. Burong. Okay? Mga synonym sa Binisaya. So, ang agnostic, ikan sa Grigong pulong gnosis, nagaingon kini, kung hubaron, I don't know there is a God. Mo na'y, buto pa suwa ko kay bao, nga na'y Diyos. Bakak ngayapon, basta? Another lie. Actually, paminaw, ang tinuod gyud, there is no such thing as atheist or agnostics. Wala. There's no such thing. Diya sa Salmo 19, versikulo 1, nag-ingon, the heavens declare the glory of God. O kini sila, and they, the atheists and the agnostics, cannot deny that. Sabot ka? Ang tinuod, in fact, the existence of God, ang pagkaana ay Diyos, is the source of the entire universe and everything in it. Mo'y tinubdan sa entero nga universo o ang tanan nga na. So, makaingon kita that everybody has knowledge of God. Basta? Truthfully, ang labing tinuod. Ang usa ka tawo nga who denies the existence of God o thus rejects the gospel, iyang gihimo ang Diyos nga bakakon. Kasabot ka? He's making God a liar. Tiyang mo ng kadakong pagpasipala. Besides, he who rejects, siya nga mo sa likway kang Ginoong Jesucristo ingon nga manduluwas, nakasala siya sa sala nga dili mapasaylo. He is committing the unpardonable sin. Naka na Mateo 12:31-32, unsay gisulti diha. Paminaw. Matthew 12:31-32. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. But the blasphemy against the Holy Spirit cannot be forgiven unto men. And whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit cannot be forgiven, neither in this world,
neither in the world to come. So, maunay unpardonable sin. Ang pagsalikway kang Ginoong Kristo. Ingon nga manluluwas. Rejection of Christ as Savior is a maladjustment to the justice of God. Nainomdom ka sa tulo ka adjustment nga himuon sa tao ngadto sa Dios. Ang una niini satjog, ikaduha kanang ratjog, ikatulo matjog. Unsa maning giingog jog unsa na diha. Ang una, salvation adjustment to the justice of God. Salvation. Muna nga satjog. Ikaduha, ratjog tungod kay rebound. Pagkumpisal, ratjog. Rebound adjustment to the justice of God. Ug ang matjog, mauna ka na ang maturity adjustment to the justice of God. Kasabot ka? So mao ni ang mga adjustments nga himuon sa tao ngadto sa Dios. So ang pagsalikway kang Kristo nga manluluwas, ingon nga manluluwas, mao nay mal-adjustment to the justice of God. Now, a person who rejects Christ is resisting God's will. Iyang kanang salikway. Okay? Unya, a person who rejects Christ nagahimo siyang kaugalingon nga iyang kinagrabihang kaaway. He is making a person who rejects Christ is his own worst enemy. Sabtag yun na. Kaya binimo, ang mga dili magtotoo, unbelievers are eternal losers. Hangtod na kana sila. Mga pildiro. Si Ginoong Hesukristo mismo nagaingon, mas maayo pa sa usa ka dili magtotoo nga wa na lang unta matao. Kay mao man ay iyang gisulti ngadto kang Judas Iscariote. Kadtong nagaluib kaniya. Better for this man never to have been born. Og alang ngadto sa mga di magtotoo, mao pud ni isulti ni Ginoong Hesukristo ngadto kanila. It's better off for an unbeliever to have never been born. O di man ang tanan nga mga pagsalikway, all rejections of truth, ang imong pagsalikway sa mga kamatuoran, kana gapaila sa imong pagkamapahitason, pagkaarogante. The worst conceivable way to die, ang kinagrabihang matang sa pagkamatay, maong pagkamatay ingon nga di magtotoo. That's the worst way. The worst conceivable way to die is to die as an unbeliever. Og tuod, the only way, o maorag yung bugtong pagi, nga ikaw maluwas, pinagi lamang sa mong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Only through faith alone in Christ alone. Si Ginoong Hesukristo mismo nagasulti diya sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan gawas sa pag-agi kanako. No one comes to the Father but by me. Na. Okay. Ni ay mga listahan din sa mga sayop ng mga paagi sa pagkaluwas. There are wrong ways to be saved. Unsa man ang imong kanang pamimbrog simbahan, dili man na paagi sa pagkaluwas. Ang imong pagbautismo, kanabang pagbautismo sa tubig, kanya
ang imong pagkinabuhi o matarong talahoron kanang good life. Of course, a lot of people do live good life, but they are unsaved. Dili sila luwas tungkol kay man sila motuo kang Ginoong Kristo. So, mo na ilang isaligan, pagbuhat og maayo, pag kanang kinabuhi, buutan maayo, way kontra unsa pa. Ilang pagtuo nga mo na makaunsa pahilangit nila. Dili. Ang pagtuo ra kang Ginoong Kristo. Okay? Unsa pa? Unsa pa ubang mga sayop aron ka mahilangit? Ang imong pag-iisa sa imong kamot. May mga hugpong, mga grupo diha nga isa imong kamot aron ka maluwas. Now, kung mo manggaling, kadto di ang dying thief dito sa cross, dito sa kilid ni Ginoong Kristo samtang bitay na siya dito sa cross. The dying thief on the cross at our Lord's side, dili man siya makaisa siya mga kamot kaya duha niya kamot gilansang man dito sa cross, to. Dili ka maluwas kung magpamimbro kag simbahan. Kaya niadtong panahon na wa pa dihay simbahan. The church did not exist yet. Dito sa karaang tugon, panahon sa Old Testament days, wala pa. Dili maluwas ang tao pinagi sa kanang pagluhod tingali gikan sa putahan ngadto sa altar, walk down an aisle unsang mga paagi nila kunuhay aron sila maluwas. Dili ka maluwas pinagi sa pag-unsa dapit nimo ni Ginoong Kristo sa diha sa imong kasing-kasing. No. We cannot invite Christ into our heart. Our heart is deceitful, malinglahon. So, saan man nimo pag dapit ni Ginoong Kristo diha sa imong kasing-kasing malinglahon? No, that's not the right way to be saved. Or unsa ang imong when you feel sorry for your sins, pag hinulsol kunuhay, dili ni ang mga pamaagi nga ikaw pagtuo lamang kang Kristo lamang. That's the only way. Kay kana paagi na sa Diyos. God's perfect way to get saved is to believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Faith alone, in Christ alone. Acts 16:31, di man inakana. Unya diha pagin sa Acts 4:12, nagaingon diha, neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. So, encounter with Christ either as Savior or Judge. Hinumdumi kini. Ang imong pagtagad ngadto kang Kristo mao'y magadeterminar sa imo nang dadangatan didto sa eternidad. Your own future is determined by your attitude towards the Lord Jesus Christ. Now, ang mga katawhan dito sa Old Testament, yun sa Manila pagkaluwas. Well, the Old Testament people were saved, pinagi sa ilang pagtutok ngadto sa unahan sa cross by faith. They were saved by looking forward to the cross, pinagi sa pagtuo. Underline the word, pagtuo. Nakita nga niining bag-ong tugo na karon, New Testament. Yun sa man nato pagkaluwas. Kung ikaw luwas, pinagi by looking backward to the cross, by faith gihapon, pagtuo gihapon. Now, hinumdum ka ba sa gisulti ni Ginoong Kristo ngadto ni Nicodemo? Si Nicodemo god murag nag question sa iyang
kaluwasan bisan tuod siya labiha. Pangugod siya usa sa mga pangu sa ilang relihiyon nitong panahon na. Unya kay kadungog naman siya bahin ni Ginoong Kristo nga daghan na niya siya na kanang ayo ug daghang mga milagro. So mao nang miukoy siya sa gabi, dili sa adlaw siya miduol ni Ginoong Kristo aron mangutana. Miukoy, mihingok ba? Kaya di siya buot makitaan sa iyang mga sakop sa iyang relihiyon nga miduol siya ang Ginoong Kristo. Apan mo na miduol siya sa gabi, ngutana siya. Maestro, iya pag yung gi-address og maestro. Kanang imong gipamuhat, di man na mabuhat kung dili na kanang gikan sa Dios. So mo na nga na yung pangutana nimo unsaon man paghilangit sa tao. Unsaon man ako paghilangit? How can I be saved? How shall I be saved? So si Ginoong Kristo mitubag niya sa espiritualong pagtubag. Nicodemo, gawas ko ng tao magpakatao pag-usap, dili siya magagitas ginarian sa Dios. Kay iya man itong gisabot sa tinawhanon, so may ingon na po siyang Ginoong Kristo. Ha? Mabalik na gustihan sa akong taguangkan sa akong inahan, aron magpakatao pag-usap. So may ingon si Ginoong Kristo, Nicodemo, abi na ako, nasayod kay ini mga butanga nga pangog kasi inyong relihiyon. Dili manabuti pasabot nga sa tinawhanon nga kung giingon nga gawas kung tao magpagkatao matao pag-usab pinagi sa espiritu o mo na nga iyang gipasabot spiritual ang explikar ni Ginoong Kristo kay tinawhanon mang pagsabot ni Nicodemo. So, magpagkatao ka by the Spirit, spiritual nga kung isgutan Nicodemo. So, mao na, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Okay? Kung buot pag magbasa o magkatundugang may tungod sa kasaysayan ni Nicodemo, masaha diya sa Juan 3, 1-21. Now, din hilang una kita kutob, ato ni ipadayon ugma. Ayaw si Piata ang sumpay nini. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nining laing higayon sa pagtuon sa imong pulong, bahin nining among pagtulunan nga kaluwasan. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamo o manam-anam kami sa pagkatinaw gayod sa buot nimong ipasabot nining imong kamatuoran pinagi sa tudlo kanamo sa balang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat nining among Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi ron kami makapadayon sa among pagtuon sa among pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.